Mercy, San Pedro Calungsod, Mahal nga Beren sa Regla and All Saints, offered by Mrs. Pau. Third day for the 9-day Thanksgiving Mass for all blessings received. Petition for good health and for successful business transactions, offered by Dajco Properties Corporation.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa Panginoong Heso Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Mga igsoon, ining santos kami sa halad alang sa ato ang usa ka sakristan nga nagsaulog siyang adlang natawhan karon. Ato si ampo nga dili siya magbisyo, magtinarong siya siyang kinabuhi. Si Gargar kani siya. Di kaya na tanyan drugas, tinarong siya siyang kinabuhi niya. Usab sa tagsa-tagsa na to kung intensyon, usab at iapil sa mga intensyon ang kining pahulay nga dayon sa kalag ni Constancio Bangkog Jr. ug sa tanang kalag sa purgatorio. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadonon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios sa mga amahan, tanawa kami nga may gugmaon, sangliti mo kami nga giluwas ug imo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matod nga kagawasan ug dada kami nga nasa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Sa akong hunahuna, maura ang Dios nagbutang kanamog mga apostoles sa labing ubos nga dapit. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel o sa tanang tao. Kay tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan maalamon kami diha kang Kristo. Huyang kami, apan kamo lig-ong. Tinamay kami, apan kami pinasidunggan. Hantod gayud niining mga taknaa, gigutom o giuhaw kami. Nagkagidlay, gipamunalan o nadiin-diin kami. Apan bisan pa niini, naningkamot gayud kami pagtrabaho, aron mabuhi. Kung may motunglo kanamo, manalangin kami. Kung lutuson,
magpailob kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malumong mga pulong. Hantod karon nahisama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron pagpakaulaw kaninyo, kundili aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kunduna kamoy napulo kalibo, ka magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan, kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya, ang Ginoo matarong diya sa tanan niyang mga paging, ug balaan diya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo duol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diya sa kamatuoran. Kituman niyang gipangandoy nila nga madlukon kaniya, gidungog niyang ilang singgit o giluwas sila. Ang Ginoo nagamping sa tanan nga naigugma kaniya, apan ang tanang dautan iyang laglagon. Magpungatuntang akong baba sa kadayganan sa Ginoo, ug ang tanang mga tawo magdayi sa iyang balaang ngalan, sa kahangturan. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit
Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa niya nakaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinunan nangutlog mga uhay sa trigo, ug tapos nila kini kusuk-kusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo niya ng gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gipanghatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari. Gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Og si Jesus midugang pag-ingon, ang anak sa tao mo'y magbuot sa angay buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong kaabag, si Reverend Father Neil Javier Cortez, kaniyong tanan, mga parokyano sa Holy Cross Parish, mayong hapon kanatong tanan. Dako kay na kong pasalamat nga giimbitar ko ni Monsignor Juni nga mahimong usa sa mga presiders nga aning ating santos na nga misa nobina painungod sa kadaugan sa Santa Cruz. Kay excited ko aning adlaw kay gimingaw na pud ko ninyo. Char. Mga igsoon, ang atong tema karong kapistahan, karong tuig sa atong kapistahan mao ang Holy Cross Pilgrimage of Hope. Nindot kay ni siya nga atong pamalandungan kay ang atong ebanghelyo karon naghisgot man kabahin sa balaod, kundiin atong nadungog nga ang mga Pariseo namadlong sa mga tinunan ni Kristo kay lagi, wala nagtuman sa balaod nga maoy gimando ngadto kanila nga ngayan lang tumanon. Muna nga si Kristo nagpahinumdom kanato karon nga dili lang nato mapahimuot ang Dios diya sa pagsunod lang nato sa balaod. Kay ang Dios dili man siya ma-equate nato into law. But Jesus is more than a law. Atong timan-an nga ang balaod gihimo dili aron paghasol-hasol sa kinabuhi sa uban. Ang balaod gihimo dili aron pagpatay sa kinabuhi. Apan ang balaod gihimo to improve life. Muna siya purpose sa balaod. Apan subo nga pamalandungon ang mga Pariseo is preoccupied with the laws. Unsay mga dili angay ug unsay angay nga buhaton. Preoccupied kay sila ning mga butanga to the point that they forget to become merciful to other people. That is the problem. That is the problem sometimes sa tua if we are preoccupied with the laws. Usay mugahi ang atong kasing-kasing to the point nga dili na ta mahimong maluluyon ngadto sa uban. Mga igsoon atong timan-an, ang balaod gihimo aron kini maghatag og kahapsay
diha sa atong kinabuhi. Kahapsay. Kung ato kini siyang i-relate sa atong tema karon, kung diha sa atong kinabuhi mga igsoon, wala gani kahapsay, kundi insamo kay itong kinabuhi, may binindot nga atong lantawon ng atong kaugalingon, unsa may nakapasamok, nakapagubot sa atong kinabuhi. Unsa may nakapagubot o unsa nakapasamok sa atong kinabuhi, nganong ingon ani man ni siya. Nindot nga atong pangutan-on ang atong kaugalingon. And sometimes, ang nakapasamok o nakahatag o kagubot na sa atong kinabuhi is our attachments to many things. Attachments nato sa mga bahandianong kalibutan, attachment nato sa attachment nato into achievements, attachment nato sa mga material nga butang. If we are too attached with the material things, muna siya'y maghatag o kagubot sa atong kinabuhi. Muna siya'y maghatag o kagubot sa atong kinabuhi. Muna siya'y makahasol ka nato. If we learn to detach with so many things and live simple life, malinawon kay ang atong kinabuhi. Wa di samok ang atong kinabuhi. Wala pa'y maglagot nato. If we learn to detach from material things. Muna gitudlo sa Santa Cruz. Nagmadaugon ang Santa Cruz because ang Santa Cruz nagtudlo ka nato to deny ourselves. Ingon ba si Kristo nato, if you want to follow me, you must deny yourself and carry the cross. And denying means detaching ourselves to the material things. Muna nga kinahanglan nga makakaton ta sa pag-detach sa tong kaugalingon into material things. Lisod ba ni siya? Lisod. Pero dili siya imposible. By the grace of God, kaya kay na nato. Walay dili nato makaya kumikan sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios mahimog ka nato capable nga makaya nato ang tanan. Muna mga igsuon nga kung samok gani kayo sa tong panaw sa kinabuhi, samok na gani kay nga to ang kinabuhi, gubot na gani kay atong kinabuhi, we are so disturbed because of so many things, because of our attachments. Jesus Christ reminding us to look at the cross. We need to journey with the cross. The cross will bring everything into order. Atong timan-an, our God is a God of order. Ang atong Ginoo sa kahapsay. And the moment we look at the cross every time nga samok na gani kay atong kinabuhi, nga gubot na gani kay atong kinabuhi, the cross will put everything into order. Sa panahon nga wala na tay paglaom, nawad-an tag paglaom, tungod sa daghan king mga problema o pagsulay sa kinabuhi, the cross will give us hope. Maghatag ka natog paglaom. Maghatag ka natog paglaom. Sa panahon nga wala ni salig ang ubang tao da sa imuha, the cross will tell you, siya, si Kristo, mo'y unang nahigugma nato. Nga si Kristo, mo'y unang anindupa ka nato. Gisalikway ta sa kadaghanan, wala na ining tuo nato. Pero si Kristo, diha sa cross, diha sa nagpadayon sa pagtuo ka nato. Muna mangigsuon, nga sa atong panaw sa kinabuhi, kinahanglan nato lantawon ang cross. Kay kini siyang cross, muni say maghatag ka natog paglaom diya sa panaw nato sa kinabuhi. And we cannot carry the cross if we have many attachments in life.
kanang atong mga attachment sa kinabuhi, muna siya makapabugat kanato. Kanang attachment nato sa kinabuhi, muna siya hinungdan mga babag nga dili nato maalsa ang cross. Kining mga attachment nato sa kinabuhi, muna siya babag nga dili ta makasunod ni Kristo. Muna kakaroon mga igsuon, nindot kitong tema. Pirmi na kadungog ani, pila na kawali ni Father Neil, ni Monsignor Juni, pila na kawali na dungog ninyo. Pila na kadungog, we need to deny ourselves first to follow Christ. But karon kinang atong pagsaulog sa piyesta, painungod sa kadaugan sa Santa Cruz, mao useless na siya, mabaliwala ra ni siya kung walay mahitabo nga kausaban sa atong kinabuhi. Mabaliwala rin tanan atong gibuhat kung wala gyapon ta kakaton sa pagdili sa atong kaugalingon. Kung wala gyapon ni siya'y kanang hinungdan ang tanan, kung hangtod karon ato gyapong gipili nga ma-attach sa mga daghan kay mutang. Atong timan-an, ang atong mga bahandi ni kalibutana, dili makaluwas nato. Dili ni siya makaluwas nato. Pero kung atong gamiton ang mga bahandi ni kalibutana, aron pagpahimuot sa Dios, makaluwas na nato. Duhari possibilities. Either ay mong bahandi, mo'y makapaimpyerno nimo, o makapalangit nimo. Makapaimpyerno nimo kung attached kay ka, kung nahigot na kay ka sa mga bahandi. Apan makapalangit nimo kung imo ni siyang gamiton aron pagpahimuot sa Dios. Mga igsuon, sa pagpadayon ng Santos Kamisa, padayon kita sa pag-ampo nga unta kita makakaton sa pagdili sa itong kaugalingon, to deny ourselves for us to carry our cross and for us to follow Christ. Aron ug sa matag higayon nga kita kawad-an og paglaom tungod sa daghan kay problema sa kinabuhi, unta kita makakaton sa paghangad, pagtan-aw sa cross. Kaya ang cross mo'y maghatag kanatog paglaom nga magpadayon kita sa pagsunod ni Kristo. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Usa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga makigbatok hangtod nga magbadaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kaytas-an isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus ug gamiton kini uban ang pagtuo ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamamot Obispo, nga babayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig ug pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
alang kanila nga natulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinno kanila gikan sa tanang mga sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang ni Elvin Gargar nga nagsaulog siyang adlaw na tawhan nga tagaan sa may panawas ug sa tanan nga nagsaulog silang adlaw nga natawhan. Usab sa mga kapatanunan naon ta sila tagaan sila og kaikag sa pagpangalagad ngadto sa Dios ug sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tugka. Mahigugmaong Amahan, nining kinabuhia o sa sunod, ang tanan namong paglaom anaa sa krus, itugot ang among mga pangamuyo, samtang nagaday kami kanimo tungod sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod, ito ang offertory karon panguluhan sa atong mas sponsor, Patigi Family, with Cathy Ricafort and family, and Mr. and Mrs. Jim and Ana Sanchez and family. Kuyog kanila ang Ministry of Lectors and Cantors, Confradria de San Jose, Area 3 Chapels, Bayanihan Village, Basquio, Calicasa, Kawayan, Obka Proper, and Obka 3. Inumin, nagbibigay,
Mahigsuon pag-ampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, sa kalinaw ug gugma, himuha kini among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, o nga makahiusa namo kanimo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga man, Dios nga tunay ug magagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong ibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuha sa langit ug sa yuta, nagawit sa bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay unong nga himaya. Diya sa usang awit, sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Panginoon, puno ang langit yuta, sa iyong hikaya, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Ayun ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos kay di ka, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron may mo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Heso Kristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug bingon. Dawat kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mo ang akong lawas,
ngay tugian alang ka ninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ug Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kana ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo amayng Benjamín sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose mong Arsobispo, midi Felog Rubeni ang kaabag ug sa tanang mga pari. Dumisa ba mo maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo aming ngayan makamit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang ginahanaw lay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy kaong himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diya kaniya. Gihatag na kanimo magagagahong nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kuniling pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanin. Ipakita tang pag-inig sa nay panagdait. You
kini mong kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dinapuangay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ko.
O kita. O Ginoo, ang imong pulong, ang imong sakramento naghatag na mo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kiningasa sa imong anak magpamit ang taganamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kanturan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Paglingkod sa makariyot, alang sa mga announcement o pasalamat. Announcement, ugma, September 8, since birthday sa atong Blessed Mother Mary, sa alas 4:30 sa kadlawon, aduna tay Aurora o Dawn Procession. Nya isunod din ang misa na sa alas 6:30. Inya inig kahapon, since Sunday Mass kana ang ato ang fourth day Novena Mass, atong pagkasulugon sa alas 4:30 sa hapon. Nya inig kahuman sa alas 6 sa gabi nga misa, aduna tay programa diha sa tubangan sa atong simbahan, pahinungod sa atong mahal nga Inahan Birhen Maria. Giawhag na mo ang tanang mga mandated organization, area coordinators, chapel leaders, chapel officers to bring a food to share. Mag-agapita dinha sa atubangan sa atong simbahan ugma sa gabi. Karong Biyernes, September 13, Dispiras, after sa alas 5 nga misa nga Novena Mass, isunod dayon ang ato ang prosesyon. September 14, Saturday, duha ang atong misa. Ang una sa buntag, alas 10 sa buntag, panguluhan sa atong palahuron nga Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose S. Palma Didi. Nga before sa Pontifical Mass, alas 10 sa buntag, aduna tay groundbreaking sa likod nga lote. Kay natay projects diya, mga covered court o mga opisina. Then sa hapon, alas 5 sa hapon ang misa. Atong pasalamatan atong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi nga magmalampuson ang ato ang ikatulong adlaw nga Novena Mass. Ang atong altar decoration, Miss Eliza May Cañete and family with Area 7 chapels for our silver electroplating of Parish Chalice by CQE through Engineer and Mrs. Armistice Gascon. For our church air ventilation, repainting, improvements on side altars and fencing sa likod, Brad Jeffrey Daclan. Ang ato ang mga liturgical volunteers, ang ato ang choir from Santo Niño Choral, ang ato ang cantor of the psalm, ato ang mga lectors, bag collectors, ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang ministry of altar servers, ang ato ang liturgical arts and environment ministry. Tagaan nato silang tanan og masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ato ang mga pilgrims karon, ang Ministry of Lectors and Cantors, Confrancia de San Jose with Area 3 Chapels, Bayanihan Village, Baskio, Kalikasa, Kawayan. Ang Bilya Kawayan, kuyog nila ang ilang patron si Senyor San Roque, Obka Proper ug ang Obka Tres. Ato sang pasalamatan ang ato ang mass sponsor karong adlaw, Patigi family with Miss Cathy Ricafort and family and Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family. Tagaan nato sila pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang resident priest nga ni celebrate karon, si Reverend Father Niel Cortez. Tagaan nato masipang pakpak pasalamat. Nya ato sang pasalamatan ang ato ang mass presider, atong pinakagwapo. So nagpahilom doon ka nato na if we are too attached to material things, so mao kuno ni makahatag og kasamok og kagubot sa atong kinabuhi. So we must learn to detach ourselves to material things, to live a simple life, malinawon, walay samok, kay mao kuno ni gitudlo sa Santa Cruz. Deny ourselves for us to carry our cross, for us to follow Jesus Christ. Nga sa atong pagpanaw sa atong kinabuhi, atong lantawon ang cross. Kaya ang cross will put everything into order.
The cross will give us hope. Ang parish vicar in the Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela, Reverend Father Abel Bangkog. Taga natong masipang patpat, pasalamat. Palihog, manindog, sa dili pa nato dawaton ang katapusang panalangin, mosinggita sa makatulo ug makusog. Viva Santa Cruz! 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 Maginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ug manalangin ko magagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo, nahalad ng misa dadan yung kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo may tahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tapos mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami, Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala ngadto sa mangyaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.